ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Mga igsoon, niya ta sa ikaunom nga Domingo sulod sa atong tuig na ordinaryo sa simbahan. Karong Miyerkules, mosulod na ang panahon sa Kwaresma, Miyerkules sa Badlis. Special na sana nga kaning panahon sa atong simbahan. Gipahinumduman kita karon sa atong mga pagbasa ug sa Ebanghelyo sa pagtuman gyud sa balaod sa Ginoo. Iampo nato ang atong mga leaders, labi na ang atong mga politicians nga unta magpatuman sila sa balaod, sumala gyud sa standard sa Ginoo aron makabot nato ang tinuod nga kalinaw, hustisya ug kalambuan. Ang atong mga benefactors and donors nga naghatag natog suporta pinaagis pagpamalit sa atong mga slots, atong iampo nga unta hatagan sila sa kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Sa
magampo kita. O Dios, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron. Ihatag ka namo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong, sa ingon magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Kung gusto ikaw, makahimo ikaw pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Makahukom ka kung magmatinumanon ka ba kaniya o dili. Gibutang niya ang kalayo ug ang tubig diha sa imong atubangan. Kaputa ug kuhaa ang bisan unsa nga higustuhan mo. Gipapalian kanimo ang kinabuhi ug ang kamatayon. Maimo kadtong bisan unsa ang imong pilion. Ang kaalam ug gahom sa Ginoo, dako ug nagtan-aw siya sa tanang butang. Nasayod siya sa tanan nga buhaton sa usa ka tawo, ug nagbantay siya kanila nga mahadlukon kaniya. Wala gayud siya magsugo kang bisan kinsa, sapagkat dautan ni nagtugot siya kang bisan kinsa sa pagpakasala. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatumang sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatumang sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila kansang paagi walay ikasaway, nga nagalakap diya sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatumang sa iyang mga kasuguan, nga nangita niya sa tibuok nilang kasing-kasing. Bulahan sila nga nagatumang sa balaod sa Ginoo. Nagsugo ka nga tumanon pag-ayo, ang imong mga sugo hinaot unta nga magligon ako diha sa mga dalan, sa pag-amping sa imong mga kasuguan.
Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Kaloy ang imong sulugoon aron mabuhi ako ug mag-amping sa imong mga pulong. Ablihi ang akong mga mata aron magpalandong ako sa mga katangalahan sa imong balaod. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Tudloi ako o Ginoo sa paagi sa imong mga kasuguan aron ayuhon ko sila pagtuman. Tagai ako kinaadman aron akong tumanon ang imong mga sugo ug ampingan ko sa tibuok kung kasing-kasing. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Niadtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon, gigamit ko ang makinaadmanong mga pulong apan dili kinaadman nga iya niining kalibutana ni sa mga nagmando niining kalibutana kansang gahom nagkahanaw na. Ang kinaadman nga akong gitudlo mao ang tinagong kinaadman sa Dios nga iyang gililong sa tao apan dipili niya alang sa atong himaya bisan sa wala pahimua ang kalibutan. Ug walay pangulo niining kalibutana nga nasayod sa maong kinaadman kay kun nasayran pa nila kini, dili unta nila ilansang sa krus ang Ginoo sa himaya. Hinuon sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog sa tao, ang wala gayud palandunga sa tao nga mahitabo, mao ang giandam sa Dios niadtong nahigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang bisan pa niadtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang may langit pa o yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing diutay nga bahin sa balaod, dili gayod sa iluan hangtod matuman ang tanan. Busa, mag-ingon ako kaninyo, nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto, ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katao dadon ngadto sa maghuhukom, ug ang maghingalag kwanggol sa iyang isig katao taralon ngadto sa labawng hukmanan, ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katao malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impierno. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsa mutan-aw sa usa ka babay uban sa laway nga hunahuna, nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto, ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayod panumpa kung ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios, ni sa yuta, kay ang yuta mao ang iyang tumbanan, ni sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang oo o dili, kay kun may mukapin pa niini kana gikan na sayawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, to, bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Gi-specify man diri nga bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo unsa may mahitabo sa magasupak sa balaod sa Ginoo. Kung bulahan ang nagtuman sa balaod sa Ginoo, unsay mahitabo sa nagsupak? Alaot, maut-ot ang kinabuhi, magkagubot ang kinabuhi. O nganong bulahan man ang magtuman sa sugo o balaod sa Ginoo, kay naa dayon siya tinuod og dili magputol-putol nga kalipay, kalinaw, kahiusa o kabalaan sa kinabuhi. Ug naa kaaning upat, kalipay, kalinaw, kahiusa o kabalaan, wala ka nang hahanapin pa. Nilingiyay mong tupad ing na nagkahiusa ra mo,
Wa mo nag-away pag Valentine's Day? Wa ra mo nag-away? Nagkahiusa ra mong mga asawa o mga bana? Kinsa dinhing mga asawaha nga wa gyud makapangaway sa bana sugod adtong January 1 hangtod karon, taas ang kamot. Sa ato pa, nagsupak mos balaod sa Ginoo. Kinsang mga banaha nga wa gyud masuko sa asawa gikan adtong January 1 hangtod karon, taas ang kamot. Anay usa ni isa, pwede na mamatay. Okay. Bulahan gud, nade bulahan nga dili pwedeng mamatay. Mao bitaw si Maria, gitawag na tog bulahan sa babaeng tanan, patay dayon. Si Jesus bulahan sad patay dayon. Kinsa dinhing ginikanana nga wa gyud kayaw-yaw sa mga anak sugod adtong February 1 hangtod karon, ta sa kamot. February 1. Kanang nay anak ha? Mga wa gyapon mo magtuman sa sugo sa Ginoo. Kinsa kaha sa atong mga politicians, ang grupo sa mga Marcos, mga Duterte, mga Pinklawan, ang naningkamot gyud, ingnon talang naningkamot kay di man gyud perfect, naningkamot gyud pagtuman sa sugo sa Ginoo. Okay ba? Ay nalamog tubag. Pero atong pamalandungan kay sige lang tag kasipyat ani, kung magpili tag mga leaders, kinahanglan yung nagtuman sa sugo sa Ginoo. Kami bitaw sa seminaryo, naagid may mga evaluations. Ug ang evaluation nakasintro gyud kung nagtuman ba mis mga balaod sa seminaryo o sa balaod sa simbahan. Mo nang evaluaton mis mga formators, evaluaton mi sa among mga kaubang seminarista, evaluaton pod mi sa mga tao nga among na-assignan sa among pastoral work. Haron gyud kunuhay makita gyud nga nagtuman mi sa balaod sa Ginoo. Nya maordi na mi. Animal malangyapon mi. Di ba? Nga naman di ay kami di ang tanan, pulos gyud ay may mga buotan. Ha? Bisan kay kining gawali, gaduda man ko ani. Nganong gaduda man ko? Hinay kay halin sa slat. Kay tinuod pa lang gid unta nga nakauyon gid mo aning nagwali ang magkisi-kisi mog suporta Kay usas mga timaan mga igsoon nga kita nagtuman sa balaod sa Ginoo, daghan ang malipay og mosuporta nato. Daghan ba? Jutay ra ang mosaway og mobiya. Sa mga Duterte, sa mga Marcos o sa mga Pinklawan, kinsa Manila nga duna gyoy gitawag og daghan nga supporters nya jutay ray mobiya. O kinsa man sad nila nga jutay rag supporters o nya daghan ang mobiya. Kana pamalandongin na. Kadto bitang Uniteam, perti magitong nindota, usas nag-promote ato ang akong idol nga abogado, kana si Vic Rodriguez, kay partner magina sila sa atong presidente sukad pa atong 2016 nga napildi sila sa pagka-vice presidente, pero partner gid sila hangtod gyud sa pagdaog na pagka-presidente. Nahibong man ko few months after ni Bia mas Vic Rodriguez niya gasigi na magyaw-yaw against sa iyang partner. Kana questionable kay na hangtod karon wa gid kabalik. Wa di mo kibaw na. Niya siging promote si Amy Marcos sa iyang igsoon, nahibuong man ko pagrally atong sa tong raliha. Nisulti naman si Senador Amy nga
against naman kaayo sa iyang manghod. Nya dugay naman day kuno siyang wa na tagda. Tulo naman day katuig. Ang inana ba? Nya partner kay sila ni Saldico. Di ba? Partner kay sila. Nikalit mo lang sulti si Saldico og against kaayo sa iyang partner. Nagbutang pag mga video, nagbutang pag mga resibo, against gyapon. Inisahay sila sa kamot sa iyang vice presidente, landslide good. For the first time kuno sa history sa atong Pilipinas nga ang vice presidente 32 million ang votes, unya ang presidente pila to 31 million. Pertin taasa gis ilang rating. Wa man dangatig pila ka buwan. Awa kabot usa ka tuig. Nagbuwag mang duha. Nya magsige na magsultig dautan ang bisi ngadto sa presidente. Ang presidente sad naningkamot man sad nga mataptak ang bisi, kaduha naman ron gipailag impeachment. Nganong naingon ani rong atong gobyerno kay wa magtuman sa mga balaod sa Ginoo. Kay ang balaod sa tao, matod pa diri sa atong unang pagbasa, ubos ra gyud sa balaod sa Ginoo, sa kaalam sa Ginoo. Mo nang papilion ta ang sa Ginoo ba o sa kalibutan. Matod pa diri sa unang pagbasa, makapili ta. Free ta nga mo pili. Unsay imong pilion? Kayo ba? Tubig ba? Kinabuhi ba? Kamatayon ba? Pero kining kaalam nga Dios non dili kuno ni matugkad bisan pa sa mga dagkong leader sa atong kalibutan, bisan pa sa mga maalamon nga tawo sa kalibutan, kay kining maong kaning balaod sa Ginoo nga maghatag og kabulahanan. Matod pa diri sa ikaduhang pagbasa nga gikutlo ni San Pablo, ang wala makita ug madungog sa tao, have not seen, ears have not heard. Ang wala gayud palandunga sa tao nga mahitabo, kana bang di gid ta ka-expect nga mahitabo, pero naa na di ay sa planos Ginoo. Diin man ni gipadayag sa Ginoo ngadto sa mga taong nahigugma kaniya. Nya kinsa may tigpadayag, dili tao, ang Espiritu Santo. Mao na si Santiago Apostol atong patron, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Roque, sila si San Isidro, San Agustin, San Ignacio. Tanan nga mga santos nga atong nailhan nga mga giintron, pulos ni sila nahigugmas Ginoo og nakakita sila sa balaod sa Ginoo. Gilingya imong tupad. Ingna nahigugma ka sa Ginoo. Lingi ba? Ngano di man mo manglingi? Pagpalingi lang, di mo mulingi. Grabihan ninyo, no? Kung sa nakas pagtabang, mauna. Gilingya, lingya. Ang mulingi, bulahan. Ang di mulingi, alaot. Sige, lingya. Ingna ba? Mupalit na gitag slat, ha? Ana. Kay unsa may kaalam sa Ginoo, tanaw ha? Ang kalainan sa kaalam sa tao ug sa Ginoo, mao ni ang pipila. Ug mo ni hinungdan nganong mulambo ta, mao sa ni hinungdan nganong nagkagubot ning ato mga politicians karon og usahay ang simbahan magkagubot sad. Una, ingon si Kristo, mao ni ang kaalam ha? Ayaw gyud higugmaa ang salapi. Unsa man ang salapi, ipanghatag ang tanan ngadto sa mga kabos. Mao nay balaod sa Ginoo. Unsa may balaod sa kalibutan? Higugmaa gyud ang imong kwarta, padaghana gyud. Padaghana kay bulahan gyud kag daghan kag kwarta. Mao man na.
Pero unsa may giingon ni Kristo, bulahan kamo kunwa mo'y kwarta, bulahan kamong mga kabos. Pero ang kalibutan, bulahan mo basta dato ka. Karon kinsa may inyong sundon? Isalas kamot. Ha? Kinsay mo ingon bulahan ang way kwarta. Tasa kamot. Kanang kinasing-kasing ha, kikibaw biyang Ginoo. So di na lang ko mo paisa sa pikas. Kamong wa mo isa sa balaod sa Ginoo, pasabot, tuagin mo sa kwarta. O kung sa may gisulti ni San Pablo, ginayahan sa Espiritu Santo, ningon gid siya, ang paghigugma sa kwarta, maugid tuburan sa tanang mga yawa. The root of all evils. Sige tagpa-exorcise, deliveran sa balay, daan ang mga tubig pabindita, hala inom, ladok, anang kunuhang holy water, daan ang mga asin, hala sabwag, butang, anang mga sacramentals diha. Pero dili ka mubiya anang kwarta, yawaan yun ka, kay that is the root of all evils. Ug mao na hinungdan ang atong daghang mga politicians, hasta kaming mga pare o mga obispo o mga relihiyoso, nagkaaway-away tungod yun na 99% kwarta yun o related sa kwarta ang hinungdan. Because that is the root of all evils. Hilong lagi. Susihan ninyo, kana mag-away mo sa inyong balay, unsa gihinungdan? O dili direct nga kwarta, related sa kwarta. Imong malatusan ang imong anak kay nagdagandagan porting hamag nila, natukmod ang imong gipalit nga bildo, nabuak, latos dayon. Imo mo nang giyam, ikaw guba na nimo. Ang cellphone giduaan, nahog, nabuak, latos na sad. Kay mahal ra ba na, mahal na buang ka. Ang kanon, gipasad-pasad sa bata, gidua-duaan, hapak ko na sang kabot, ikaw pa kausikan kit nimo. Wa na batay hapit kwarta palit ng bugas. Away, tungod yapos kwarta. Kwarta gipangitaon, ang anak nahagbong sa eskwelahan, latoso na sad, ikaw gakas lang kasbaw ni mong buang ka, pobre ra ba kita, ganong nahagbong makasigil tingin kagduwa no, sikagduwa. Ana, hapak ko na sad. Ana, kwarta gyud. Ang pari sad, di na ta magmisa ng inyong kapilya, alkansi tas kolekta di. O di mo kaabot 30 kabuok, buwan na misa. Sao ng inyong kapilya, o manay hapit ko, andi, oy, tao. Tagaan tanyo ang mga tag sa kabulig nga lubi, ang samantala kargador niya ang kolekta 20 pesos, padadaan pa taan ng mga kalbasa, mga garabi, mga ubi, ang sama midari kargador. Kamusan ba mo ron sa kung mga buangon nga no, sa nang inyong naon na ninyo usahay kwarta gyapon, gugmas kwarta. Pero susiha sila sa Pedro Kalungsod, nangita ditong kwarta, uy, namunyagra hangtod na matay. Susiha sila si Santiago, nangita ditong kwarta, nagsigig sangyaw hangtod na putol ang liog. Si San Roque, nagsigig tabang sa mga kabos, hangtod na lang yun, na'y muhatag niyagpan, ang iro na lang muhatag niyagpan, agwanta lang yapon hangtod na matay, nangitag kwarta. Suway na ninyo karon, di ba bulahan gini atong parokya, palitan ninyong tanang slot, unya ibaligya ang inyong mga katigayunan aron ipalit og slot pagkabulahan sa atong simbahan. Ug kamusad mahimosad mong bulahan, malinawon kay inyong kinabuhi. Tanawa ra gud, inom dumi katong pobre pa kay mo, katubang gamay kamo na arang-arang karon, katong pobre pa kay mo ba, unsay buhaton? Mag-alirong mo sa inyong pagkaon, bisan ang sa tinapanan or sa buwad, inyo nang kusi-kusion, magbahin mo anak kaon. Malipayon kay mo. Digin mo mag-away. Sa dihang nang graduate na mo, na mo'y mga trabaho, nakapundar-pundar na nagani mo'y mga yuta, yun ana, na nag-away na mo's utlanan si yuta. Di tinood.
Naroy ato dihang agianan katong ako man ang gi-announce kasi tag-iya dia kay padak-an na nato. Sorry kayo gialihan na karon. Kay nay usas mga tag-iya nga nito nga daghan man din na dihang tag-iya, usa lang tong nagpakita nga nakigistorya nato og sa atong kapitan dinis poblasyon si Cap Joel. Ug di gid siya mosugot nga gamiton kay gubot pa kuno kay sila. Ay nalagdugangi among problema ninyo pader. Kay inyo pag yun ang gigamit, wa mo mananghid. Sakto man sa nauwaw biya ako gamay. Kinsa may inyong gipananghiran? Nya gubot pa man mi ana o pa man may mahusay, o pa may kibaw kisi tagiya. Nya inyo nang gigamit. Ingon is Cap Joel, kalma in taong kay Cap Joel og tingog, ma'am kaning pwede tapos lang tuig, ma'am, amo nang gamiton kay perti man sang huota dia sa tubangan, ma'am, amo pa na dihang hangyoon ang mayor nga malimpyo-limpyo na gigitindahan na one way manoon, ma'am, nya lisod magud may diri. Ayaw na kapoy akong kapoy na kay kapoy na kay ako sang naminaw na ko porti na kong paningkamot nga maarang-arang ang pagbati sa mga tao na gani mga way balay nga nabanlas akong gibalayan, ang katong way bugas tagaag bugas ni ay usa nga arang-arang pagkabutang nagantos naman itungod aning among gibuhat. Nitingog dala ko nako dili wala na Kap, wala na ni Kap ha, kani final na ni karon dayon sirad-an na nato diha, ma'am, malinaw na kang muuli sa inyo. Salamat kaayo sa imong pagtunga. Nya mura man sa to siya nausab gamay, aw ko lang tingay padiroy kanang gamita lang na hangtod tapos tuig nako adi na di naman. Wala na gyud kanang final na siya. Sogo diyan ako tuk-tuki na diya ang karon ay ali. Pero in good faith na ha, wa tapog sa diyan. Ingon sa siya pwede sa tapos tuig pero wa na lang ta mo gamit kay nabugatan in town. Ug unsay hinungdan, naglali sila anang yuta diha. Og hibaw kung ni ay daghang nanimba dinhing pupariha sa nagkaso. Sa ako sa mga kaliwat na asad na. Muna hunungon na nato, ipamaligya ng yuta, idonate sa simbahan. Ipalit ninyo og slot. May tagaan ta mo rog report. Kamo ba? Tuog mo. Og niya mo roy exciting kayo nga report. Usaman, bagong slot, yes. Natuan na saan? Bago. Ang atong grace, katong God's reward and complete elation, ang atong halin niabot na og 175,085 kaslots, na apay 524,913 kaslots nga available nga tag 100 pesos per slot. Kadto ning atong project sa previous parish nako. Kita pa man adtoy mobayad sa bayro no. Nahuman na to pero papay bayre. Unya ang PPSC mao na ni ang atong halin katong ato dinhi Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, 98,524 ang atong halin, na apay 1,476 na lang unta ang nahibilin nga tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Pag meeting namo sa atong mga architects o sa atong PPC, nakahukumi nga i-close na ni siya. Nganla na ni siya PPEC Part 1 o maghimo na tag PPSC Part 2. So, okay ninyo? Kaya ang katong atong PPEC Part 1, niabot og mga 9.8, mga 9.9 million ang atong na raised. Mauni karon ang nahitabo sa atong palibot. Mauni siya. Atong pakpakan ang tanang namalit. Gusto pa mong naay improvements? Doon na sad may gihandom. O unsa man ni karon ang naguna, atong bell tower, ato na nang kumplituhon. Ang atong adoration, ato nang trabahoon. Nya nangandoy ta nga before fiesta. Karong July 25. Mahuma na nato. Gusto mo? Dili. Hinaya. Gusto? Dili. Yes. Unya sa atong experience atong nagsinulog ta diha nagiuwan tag 2 hours, wa mabasa. Pulos kita nabasa.
mo nang nakahunahon naming maghimo tagdakong gym diri sa Loyo. Covered court. Haron ang atong mga activities, labi na panahos atong pista o mga ubang activities, at least naagitay dako nga space, dako pa ning simbahan. Kani bang simbahan ba? Dako pa ani nga atong magamit aron di gid ta mabasa ubay-ubay yung dili mabasa. Okay mo na? Mao man din na. PPSC Part 2. Pila man ang atong ibaligya na karon 130,000 ka slots. Tag 100 pesos per slot. Unsa man mo malipay? 100 raman na. Nya 130 raman sad na. Nya naatay di na 162 kaya ang atong pistang umaabot ika 163 years naman ang atong challenge 163 slot challenge tag 16,300. Di ba? Ganahan mo na dili. Ako ra may nag-smile kamo bawag. Love of money is the root of all evils. Mo na kanang nanagi kay evil, muawok mo ng imong naongan. Unya, ang atong buhaton, mamalit lang itag slot. Mora gid na. Kanang atong gym, ang measurement ana, initial 30 meters by 60 meters. Dako-dako gid siya. Ana des Loyo. Nya nanatay development plan nga gihimong ato mga architects nya hopefully ma-present na nato ngadto ni Archbishop Abitoy karong 18 karong Merkulis sa Badlis. Naka-schedule mi dito at 3:30 unyag maaprobahan na ning atong development plan. Sugod na tagtrabaho kay di mo sugot ang atong talahorong arsobispo nga mo trabaho ta diri dagkong projects nga wide development plan para kunog mga matay migkalit na ay matan-aw ang gasunod nga dili magsigilag guba diri tarong diri guba diri tarong diri ana naagi development plan. So nakahimo na sa taana karon. Di nindot kayo no. Praise the Lord kay ta. Ano mo ra mang gimugwa malipay? Mao na hinaut unta nga ato na ning suportahan og kining tanan atong gituohan nga balaod sa Ginoo. Ngano man kada nato human ining klasiha sa mga proyekto daghan ang malipay gyud, daghan ang malipay, daghan ang mabulahan. Karon sa atong balay DPR 57 ka balay ang atong gitarget. Nakahuman na ta og another nasad nga tulo atong tan-awon kadiyot. Unom na kabalay atong nahuman. Mao ni ang ikaupat. Mao na ang ilang balay nga nabanlasan nya after muna na ang ilang balay. Di ba? Napag-CR. Ang ikalima nga balay, mao sa na ang lugar nga nabanlasan sa ilang balay. Nya after, muna na ang ilang balay karon. Okay, pakpak. Nagya po'y CR. Ang ikaunom, mao sa na ang lugar nga nabanlasan sa ilang balay. And then after, muna na ang iyang balay. Hapit na sa mabanlas. Okay, nagya po'y CR. So, pakpakan na to. Salamat kayo. Hapit na masyurta sa mga bowls, o naamoy mga bowls nga mapalit, ka na lang sang branyo, i-remit lang diri, ka na lang bubuag tubig, manual ba, dili tong katong automatic. Ato nang dawaton, kay atong ihimo og CR. Ano? Manindot kayo. Sus, kining atong gibuhat. Kanang mga tawhana mo anhi na dinhi mabot ni amang hatingalin na rong uban magtuo gyud ang luha manlugmaw ang luha tungod sa kalipay. Kamusang nakatampo ni ining DPR ng hatag og mga tag 100 pesos na sa uban ni sponsor gyud usa ka balay
congratulations, dako mo ganting kabulahanan sa Ginoo. Salamat kayo ninyo. Matod pa sa akong kailang mga kapitan, wa may nakahimo ana karon sa LGU pader nga naghimog balay nang hatag ra magsin ambot hayng katurong sin ay abot nang hatag ra mag plywood asa sa katurong plywood pero kamo diha gahimo magin mog balay labaw pa mamos LGU. Yes, labaw gyud kay nagsunod ta sa atong Ginoong Dios, ang hari sa tanang hari ug ang Ginoo sa tanang Ginoo. Congratulations ninyong nitabang nato. Salamat kayo. Manindog na ta kay murag wa na ni kahumanan. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang Dios naghatag kanato sa iyang balaod aron kita mahimong bulahan. Busa kitang nagsunod sa iyang kasuguan, malaumon nga moingon, mapuangorong Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Mapuangorong Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magiya sa mga matuuhon, pinaagi sa panigingnan sa ilang pagkatinuod nga mga saksi sa kaluoy ni Kristo alang sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga sila kansang mga kasing-kasing mipilig in hustisya ug nang lupig sa uban, kabigon sa Dios aron pilion na nila ang kinabuhi ug ang gugma, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga mapanalanginan ang kahago sa mga magtutudlo, diha sa pagtanyag nila sa ilang mga gasa sa kahibalo, sa panabot ug sa kinaadman, ngadto sa ilang mga tinun-an, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanan nga nagmasakiton o nagsagubang sa bisan unsang mga kalisdanan, ligunon sa Dios ug itugot kanila ang kusog, ang paglaom ug ang pag-alim, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo, nga takus nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo,
ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, patalimugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuohong mihalina, makaangkon sa pahulaing dayon didto sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, patalimugi ang among mga pangamuyo. Dios among Amahan, ikaw ang naghatag sa tanan nga kaayuhan sa among kinabuhi. Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa mapaubsanon ug mahigugmaong kasing-kasing pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang pagsisilbigan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug pagmaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa gibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, maglimpyo ug magbag-o unta kanamo kining halad ug himua kini nga hinungdan sa ganti nga walay katapusan alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan, sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo, hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol apan nahiuli kini kanamo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Sa
santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan.
maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon, nangamuyo kami nga higugmao namo kanunay ang kalanon nga sa tinuoray maoy naghatag kanamog kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga balaod. Kung ato ning tumanon, mabulahan dayon ta. Nya atong pasalamatan ang nialagad nato karon dihas gawas, ang atong mga pimag, atong Eucharistic lay ministers, usherates, love offering assistants, ang atong parish personnel, mga sacristans, atong mga IT, SOCOM, ang atong lectors, salmista, ang atong choir, ang Couples for Christ Choir,
o ang atong mga nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Henry o Mrs. Leonarda Monisit and family. Ato silang tagaag, masipang pakpak. Salamat kayo. O mga igsoon, mauna to, magpadayon tagpamalit sa atong mga slots. Ang atong PPSC karon adjusted na, 130,000 na ang atong gibaligya. Nya sugod karon mag-ihap na ta og pilay mahalin ani. Tag 100 pesos gihapon og naay 163 slot challenge na nga 16,300 per challenge. Ato sa ning ipon og pilay makuha nato. Katong 162 slots challenge niabot itog 191 ang atong nadawat atong challenges as of yesterday. Unya ang atong mga activities karong umaabot, ang atong Ash Wednesday karong Miyerkules, ang atong misa dinhi alas 6 sa buntag, alas 12:15, alas 5 sa hapon ug alas 6 sa gabi. Nya duna say mga misa didto sa mga kapilya nga atong pagamisahan matag Domingo ug sa pipila ka mga eskwelahan na asad tay mga misa para sa Miyerkules sa Badlis karong Miyerkules. I-monitor lang yan ang mga schedules kamo mga involved niini. Unya ang atong mass wedding karong July 18, 2026 atong paningkamutan nga makaabot tag 163 couples so kana mga nagpuyo-puyo og civilly married nga inyong kaila agdaha nga magpakasal. Libre ni tanan, mga processing og mga gamit, pliti ra gyud og love offering ang ilang ihatag sa simbahan. Nasa tay bag-o rong gidesisyonan, magtukod na ta og grand choir kay bawo ng ato mga choir niini, nya compulsory ni siya. Ang choir group mga dili maka-appeal niini nga nag-serve karon dinhi atong taktakon. At least na sila representatives niya labing maayo makaabot yung labing minus katunga sa ilang mga members. Dili gani katunga, jutay ra kaayo, taktakon gyapon nato. And this is compulsory nga naman para ni sa atong parokya mo serve karong Lenten season ug hangtod sa Easter Sunday, hangtod na sa atong mga dagkong okasyon ang grand choir na ang atong pakantahon. Ya, ang atong trainer nga gi-hire ang usa sa atong mga banggiitang musician sa Santo Niño, si Sir Joshua. So, ugma, sugod na mo ugma ha. Nangaguol ang mga naong ay. Bahala mo diya. Nya padayon mo support sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Nauna na ni mga 285,000 ka subscribers. View, like, share, subscribe kada gid adlaw. Dako na kay mong ikatabang ana sa atong parokya o sa katawhan sa tibuok kalibutan. Isang kamot, kinsay gasigi na rog view, like, o subscribe sa akong channel. Taas ang kamot. Tala, ni daghan-daghan na. Kamungo pa mo isa, mga iyawanon mo. Isa na mo sunod ha. Kada adlaw yun. Sige, manindog na ta. Ato ding pasalamatan in a special way ang atong contractor nga mao'y nagpa-improve din sa atong palibot ug mao say nag-contract karon sa atong mga balay nga gipangtukod ang LSF Lord's Steel Fabricators nga gipanag-iya niadtong ni-offer nato karon diri sila si Brad Henry ug si Sister Bibang Monisit. Paka nato sila sa ilang pag-alagad nato dinhi. Grabe gyud nga pag-alagad. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Ang mahal mo nga
O